Sa dihang kita nahisukamod, siya ang nagpas-an kanato. Sa higayon nga bation kita og kaluya ug kaguol, si Jesus ang atong kaduulan ug kasiguruhan. Mayong adlaw mga anak sa Dios. Kini si Rodario Manggubat, usa ka Configuration Stage 4 seminaryan gikan sa Diocese of Talibon, nga ania karon sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Gidapit ko kamo, magdungan kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Si Kristo ang Diyos nung magtatambal, ang doktor kansang gahom labaw pa sa tanang tambal nga mahatag sa kalibutan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang atong pagbasa sa Ebanghelyo karong adlaw, dili nato dali nga masabtan, kundi nato unahon pagtan-aw ang nanag-una nga mga bahin sa pagbasa. Aron nga atong masabtan ang panghitabo, si Jesus una nang nag-ayo sa bata nga nayawaan, buot pasabot nga kini nga panghitabo nagpakita nga si Jesus naghingilin sa mga yawa, nag-abog o nagbugaw sa yawa nga anaa sulod sa bata, kay tungod sa yawa ang bata nagmasakiton. Mga igsuon sa buhat sa pagpangluwas sa atong Ginoong Hesukristo, usa sa mga pamaagi sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios mao ang pag-ayo sa mga masakiton ug ang paghingilin sa mga yawa. Si Jesus mao ang tinuod nga hari, nagdala og kaayuhan sa atong mga balatian, nagdapit kanato diha sa pagsalig ug nagdasig kanatong mga matuuhon sa pagsangyaw sa ngalan sa Dios. Si Kristo aduna gyud otoridad sa paghingilin sa mga yawa, dili tungod kay usa siya kanila, apan tungod kay aduna siya gahom diha sa mga natural ug supernatural nga mga matang sa binuhat. Sa pagbuhat ni Jesus sa mao nga milagro sa pagpahawa sa yawa, ang mga tawo nahingangha ug nagdaig sa makatingalahang buhat sa Dios. Dugang pa, ang atong pagbasa sa Ebanghelyo karong adlaw, nagsaysay nga ang anak sa tawo nga mausab si Jesus itugyan ngadto sa katawhan. Kini maong pagtugyan, si Jesus nagpasabot nga siya pagabudhian. Kini usab nga lihok sa pagtugyan nagtukmod sa realidad sa pag-antos. Tipik ug kabahin na sa atong pagsunod kang Jesus ang mga pagsulay, pag-antos ug kalisod isip krus nga atong pagapas-anon. Sa katapusan, ang atong Ginoo nagapasalig kanato og usa ka butang, siya uban kanato. Diha man sa atong pag-antos, kasakit, pagsulay, kalampusan ug kadaugan. Sa dihang kita nahisukamod, siya ang nagpas-an kanato. Sa higayon nga bation kita og kaluya ug kaguol, si Jesus ang atong kaduulan ug kasiguruhan. Iyang gitahi ug gialim ang atong pagkagun-ob ug pagkasamaran. Si Kristo tinuod gayud nga higala nga dili mo biya ug dili mo abandona kanato. Usaw-usab siya kahigala nga dili mo budhi o mo traidor kanato, ug dili usab siya matang sa usa ka higala nga magtugyan kanato ngadto sa atong mga kaaway. Hinunua, siya, si Kristo ang Dios nung magtatambal, ang doktor kansang gahom labaw pa sa tanang tambal nga mahatag sa kalibutan. Amen.